May mga laki. Ah, pre, ni mga chika, pre. Chika ba na ng isa? Aw, chika na, pre, oy. Kada ko kukumilo na na, oh. Kukumilon ba din ang kapasig pandesal ra na? No, nabali pandesal yung nana kadak, ah, pre. Chika ba na na pre nga mas laki pa man gani nagnaong sa tuwa. Para may balaan na to, pre. At tuo na to. Atay ka pre, di ko na pre. Katura ako, oh. Nagaitom. Huy, day, bet king ako mga laki ba? Mas day, tukara pa na imong uwag ba? Huy, day, ing anak mangguna ba? Mamiga man jud mi. Ah, bahala ka dira day, uy, basta gisabayar ta ka diri. Sige, pre. Aron magkauyab ka, pre. Imuha na nakaitom. Ako ana ng bayot na daw kukumilon. Oh, sige pre, murag nindot na pre. Tara, bante. Radahan na to. Ayot. Madam. Huy, day, ning duol, day. Bigat naa jud nimo day, uy. Pre, guwapa kayo. Sige na, tidahin na na. Dala na, dito ko eh, para makadiskarte ko. Yot. Dito tayo. Ya, virgin pa ba ya, kuya? Jesus, balik na aron makatripod ka. Sige, uy. Tara. Besh, ato sa mi, besh. Pre, amping ana pre ha. Eh ma'am, taga-asa di ka ma'am? Sa lugar nga wa ka. Grabe strikta hapon nimo eh. Unsa may tuyo nimo diri ah? Ay, nagsuroy-suroy ra man gud mi. Wa man pud may lingaw ba? Nya, nganong duol man mo diri ah? Para maila-ila ti ka. Sus, uy, jamming makay ka. Ay, by the way, ako dai sige mo. Ay, si Mia ko. Ay, unsa day gusto nimo sa lalaki day? Ay, kanang simple lang nya, gwapo. Unsa pa? Kanang hawd pud manamit. Unsa pa gyud? Aw, kanang kwartahan. Ma'am, kana imong gipang sulti ba? Murag naa man sa ko ah. Assuming pud kay ka no. Dili mo gud sa ingon nga panghambog, ma'am. Kay imong ginaingon, gwapo, gwapo man sad ko. Hawd manamit, hawd man ko. Nakapulo. Nya kwartahan, apo ko'y gold, silver. Oh, mao lagi na sa imuha tanan. Oh, unsa pa may kulang? Di lang ko ganahan ng hugaw kag tiil niya na kay Spartan. Kalimot man ay ko gimasa.